Sa kalisod karons panginabuhian, nangapply og abroad bisan supaks dughan, ug ang mga anak ilang gibiyaan aron mahatagan sa panginahanglan. Swerte ang matungnan kung amo buutan, apan dunay uban salbahis na anak. Gimaltrato sila pero giagwanta aron makaluag ang ilang pamilya. Giantus lang bisan pwerte ng mingawa, kung dunay bation walay mo bisita. Ang mga kamingaw ihilak lang nila aron makuhaan at nga gidala. Ang tanaw sa uban nagpahayahay ra, ang ilang pagpuod dali ra ang kwarta. Kay abroad man kuno nindot ang trabaho, suwayi daw ninyo aron masayod mo. Minsahi ko karon sa ilang pamilya, labi na sa bana'ng tagay-tagay ra. Ang ilang pag-antos ayaw abusuha, hinuong pagtigo. Ang bisyo undangan. Right, shout out guys. Hey, shout out to Genevieve Mir Rubio from Davao Oriental. Shout out to BNOTR Trail Vlog. Shout out to Lexmir Vlog. Shout out ko ni Boboy Mati Vlogs from Oriental Mindoro. Okay, shout out to Hanilin Bernal. Okay, mga to guys. Thank you very much for watching.